Kaninyong tanan, minahal ko mga igsuon, katauhan sa Dios, hinigugma ko mga parokyano, maayong buntag. Kahinumdum ko sa usa ka karaang panultihon nga nagaingon, masayon patuliron ang usa ka balikog nga kahoy kaysa pagtulid sa kinabuhi sa usa ka tawo nga dako na. Masayon pa kunong tuliron ang kinabuhi sa usa ka balikog nga kahoy kay sa kinabuhi sa usa ka tawo nga dako na. Di lalim ning magbag-o ta og kinabuhi. Di lalim ning magbag-o kag batasan. Ug dili sayon ning mag-utro ka sa imuhang kaugalingon. Kinahanglan nagsakripisyo, kinahanglan nagpag-ampo, o kinahanglan naglabaw sa tanan grasya sa Ginoo. Ang tema sa Ebanghelyo karon masumada sa usa ka puong tulira ang imong kinabuhi. Make straight the way of the Lord. Tulira ang agianan sa Ginoo pinaagi sa pagtulid nato sa ato nga kinabuhi. Pero lisod na buhaton bisan ang mga santos na ninguha o dili sa usalang kapag pamilok nakahimo sila niini. Mabitaw nga ingon si San Agustin, katuloy si San Agustin sa batanon pato siya kay maldituhon man to. Unya dukirok pod og babae. Unya sa kadugayan nabag-o siya, nahimo siyang santos, nahimo siyang obispo. Sa sinugdanan ingon si San Agustin atong batanon pa siya, ingon siya nga, Lord, I want to be good, but not now. Lord, I want to be holy, but not now. I want to follow you, but not now. Kaya nabati ni San Agustin nga di man di basta-basta ning mutalikod tag bisyo, mutalikod tag kalibutanong mga kalipayon, mutalikod ta sa maot natong kinabuhi aron pagbag-o. Kay nung bitaw ko sa kaistorya, tingali kay kadungog ng uban ni ini, day usa ka pamilya, day usa ka pare nga gihangyo sa usa ka pamilya nga pamisahon sa ilang minatay. Unya katong minataya, purya buyag ug puyra gaba, balinguhot jud kaaso. Kana bang bilyakohon unya daghag mga dukit sa katilingban. Unya aron di maawawan ang pamilya sa pagkontak nila sa pari, giingnan ang pari sa pamilya. Father, ikaw may mumisa sa among amahan. Di ay 20,000. Ang amo radyong hangyo, Father, nga ayaw gyud sultig negative, inigwali nimo. Kay kahibaw na gud ang mga tawag unsa o kinsa si Papa. Nay 20,000, Father, ay naot nga ang imong isulti, puro ra gyud maayo. Kanang tanang maayong butang isulti. Way problema pwede pagpunaan ako ning 20,000, Father. Basta azaw na jud sultig negative ni Papa. Pag misa lubong na dito na. Ang pari mo na gamisa. Dito mga pamilya sa tubangan sa pari ingon niini. Pag humagbasa sa Ebanghelyo, gawalig pari. Sus maot man kay gisulti sa pari. Yung magkahibaw mo kining namatay, maot pa ni sa tanang nangamatay. Rapist ni, dukirok ni bayi, talimadji ni, maot ni kinabuhi, mangutang ni nga di mo bayad. Unya, tanang bako gisulti sa pare. Gapangumo ang kinamagwangang anak kay ilat itong sumbagon ag pare kay kisabot ko hatag og 20,000 sawa pa wag sugod ang misa aron positive tanag isulti. Ag usa po kay igsoong laki nga maro pod gasinya-sinyas na sa 20,000. Gay pasinya kay para makadumdum ang pare nga naay 20,000 nga di wala gimusulti ang pare negative. Hingsamot mag-ingon ag pare nga kay bawo mo sa bata pa ni daghanig asawa, daghanig kabit, mga daghanig mga anak sa gawas. Hingsamot og kainit ag mga kauban sa pamilya, pero sa katapusan ingon ag pare, pero kahibaw mo mga igsuon, mas buutan pa ni gamay kay ni Satanas. Wa po'y laing gitandi si Satanas po, no?
So muna yung maldituhat nga lito. Ang pagtulid o kinabuhi o sa kahagit na natong tanan. Nga naman, diha sa kalibutan, daghang mga makabalda diha sa itong pagpuyo o maayo nga kinabuhi. Mo bitaw kakabantay mo sa Ebanghelyo karon, unsa may gitandi nga analogy sa pagsangyaw ni Juan. Gitandi nga analogy sa pagsangyaw ni Juan may tungod sa tawag sa pagbag-o sa kinabuhi, ang karsada. Sa may mga term dinhi, hawani ninyo ang iyang agianan, abunuhi ang mga libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang liko-liko nga dan, hapsaya ang gansal-gansalon nga dan. Trabaho manig mga kamaniro. Di ba? Trabaho ni kamaniro. Pagpatag ug unsay libaong, pagpatag ug unsay gansal-gansalon. Gigamit nga analogy ni Juan nga magbubunyag, pagpahinumdom nato nga ingani atong kinabuhi. Kay usahay mo gamot ta sa bisyo, mo gamot ta sa atong garbo, mo gamot ta sa hiwi na itong mga binuhatan, mo gamot ta sa dili maayo nga pagpakiglambigit sa ubang mga tao, hangtod nga musangko kini, pagkaguba, pagkaut-ot, o pagkagusbat sa atong kinabuhi. Ug ang Adbyento nagpahinumdom dai kanato, samay ang ngayang tuliron sa atong kinabuhi. Aron inighuman sa pagtulid na sa atong kinabuhi, mahinangpon kitang musugat sa Ginoo sa iyang ikaduhang pagbalik. Daghan ang mga panahon nga maggumon kita sa mga butang nga mao'y makabalikwaot sa atong pagpuyo niining kalibutan. Kadang bisyo lamandaan, kinalisuran ng i-give up. Sigarilyo, inom, sugal ug uban pa. Kana magtangtang kag bisyo, panabako lisod ng buhaton, labi nang naanad ka. Mubita ng uban di man makaundang dayon. Inig-undang la sigarilyo, magmamalit pa ng artificial nga murag sigarilyo. Nga naay flavor, ila pa ng tamoy-tamoyan. Hangtod nga sila makaundang, it will take years nga makaundang kag bisyo. Di ba ito isa katahong kusog mo tabako? Chain smoker nga pila kakaha mahurot kada adlaw. Inig labay sa usa ka upos, daig na pod. Kina mao'y makahurot sa isang kwarta. Sus kay insugod naman siya kasakit. Di naka-decide siya nga muundang siya og tabako aron makatigom siya kwarta aron makabay sila tarong. Kay wa siya tarong nga bay kay nahurot og sigarilyo iyang kwarta. Undang siya sa tabako, iyang giagwanta nga ludon siya hubag kaon, murag magdigwa siya inighuman niya inom og tubig, kay naanad siya tabako. Iyang giundang aron lagyod nga matangtang ang iyang bisyo na makabay siya tarong. Kaluoy sa Ginoo, human after 10 years nga hingundang sa sigarilyo, nakabay siya. Iyang gipublishingan iyang bay karong adlaw. Di gud kaayo bongga nga bay pero disente nga panimay, made of light materials. Pagkaugma blessing sa iyang bahay karon, pagkaugma diha man po'y hubog nga katabako, giit sa pod ang upo sa sigarilyo sa isang bahay, nasunog ang isang bahay. Nasunog. Moto pagkaugma perti ng lagutap, yate po ko katuig nga hingundag sigarilyo aron ko makabay unya giitsahan ra pog sigarilyo ag humbay nga mo di kayo nasunog ni himbalik si jag tabako. Lisod ning pag-usob o kinabuhi. Mao nga hagit sa Ebanghelyo karon, usbon o tuliron ang atong kinabuhi. Ako sa akong pagkapari, unsa may angay ka na akong tuliron? Unsa man kay angay nako nga hawanan sa akong kinabuhi? Kamo nga nanimba dinhi karon, mga parokyano, mga pamilya, bana ug asawa, empleyado sa gobyerno, empleyado sa atong buhatan, opisyali sa atong baryo, sa atong lungsod, o sa bisan asang departamento, samay angay tuliro nato sa atong kinabuhi. O samay angayan natong patagon. Kay kining mga butanga, maoy mga kurba-kurba nga bahin sa atong pagpuyo. Kay bao mag-asa na mailhan kung natulid bang atong kinabuhi sa panahon nga kita moatubang nas Ginoo sa kamatayon. Kay mohatag tag kwintada giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi. Mabitaw ako,
ug mamatay ko ganahan jud ko mo daig sa kanang minatay kay aron pakanon ko piskay. No kana bitaw magmisa ko patay ganahan di jud ko musultig negative lahi atong pare sa istorya ang giingon ganina. Kay lami man po na magdahig tag minatay pero dahil kas-an nga gamisa kog minatay hong gidahig taman-taman paghuman og misa hinduol hong asawa. Yung asawa kato imong gisulti Father wa jud toy tinuon bawog sa akang impiernohan ni humbana ron. No. Tulira ang imong kinabuhi aron maandam ang agianan sa Ginoo. Mao ni mensahe sa ebanghelyo karon. Amen.